Mga residente sa usa ka sityo sa Barangay Malanang, Upol, Misamis Oriental ang nakabaton na og limpyo nga tubig human ang pipila ka tuig nga pag-antos ug paghakot sa sapa. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Tamis na karon og pahiyom ang mga residente sa sityo Tulahon, Barangay Malanang, Upol, Misamis Oriental. Diyang formal na nga gibuksan sa Upol LGU ang water valve nga mag-supply og tubig sa lugar. Human ang pipila ka katuigan nga mano-mano silang nagahakot og tubig sa sapa. Gani naabtan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao ang pipila ka mga residente nga ginatabangan ang mga empleyado sa kontraktor sa water supplier aron madali og taod ang ilang mga metrohan. Si Jonah Roda, kinsa 11 ka tuig na nga nagpuyo sa mga lugar, dali-dali nga gihikay ang mga rekisitos aron makutayan dayon og linya sa tubig ang iyang balay. Lisod jud kay ang panubig diri kanang sa una modagan pa ko sa sapa. Then among ilimnon magpalit lang mig mineral na kaloy karong sa Ginoo na gyud. Salamat kami sa nagkuan ani. Nalipay gyud mi sir. Dako gyud among kalipay. Sumala sa barangay nga kabahin ang maong proyekto sa Upol LGU tali bulk water supplier nga gikan pa sa kauluhan. Kini na ikaduhang barangay nga nabutangan og linya sa tubig. Since 1953 ginang mga tao da namuyo, karon pa gyud nila matagamtaman ang tubig nga may agas na gyud sa kada balay. Pila na ka mga mayor nga miagi, karon gyud nabuhat gyud ni Mayor Attorney J. Francis Bago. 24 hours ang tubig, tapos sa standard ta sa PNC water quality. Anytime pwede mainom. For the meantime lang karon wala sana mo kay ipababad sa namo ang mga household, ilang mga tubo. Pero kani potable water gyud atong pwedeng i-supply. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.